Sonshine Newsblast. Sa katapusang detalye sa atong mabalitang lokal, Palig-On sa Kapitolyo sa probinsya sa Cebu ang seguridad ug kaharuhay sa mga pasaheros samtang nagkaduol ang Semana Santa. Pinaagi sa pagpatuman sa 24/7 nga operasyon sa mga terminal ug pagdugang sa presensya sa kapulisan. Sumani Governor Pamela Baricuatro nakikoordinate na siya kang PRO7 Director Brigadier General Rodrigo Maranan aron madugangan ang mga pulis nga i-deploy dili lamang sa Cebu South Bus Terminal or CSBT ug Cebu North Bus Terminal or CNBT kung dili usab sa mga pantalan sa probinsya. Gipunting sa gobernador nga likayan ang balik sa taas nga linya sa mga pasaheros nga kaniadto miabot pa og 150 metros gikan sa terminal ug mikabat hangtod sa duol nga mall. Aron matuman kini ipatuman sa 24 hours ang operasyon sa terminal ug Palig-Onon ang koordinasyon sa tanang ahensya nga nagduma sa transportasyon ug seguridad.